Ininingong kamaturan at hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan gadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kaigalaan sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mao atong Ginoong Kristo. Kini ang inyong ubos nga alagad Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Biti Kanapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka tagna. Mga kaigsunan, gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsunan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Oras sa kayanan. Amahan na mo nga naa sa langit. Tagampo kami, alang nining imong mga katawan. Sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog. Ug sa pagtuong may usa o duha ka namo mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo ka namo magkakatigom sa imong ngalan Ginoo, ani kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 versikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kahibalo panabot may tungod sa imong mga pulong. Ug alang niadtong wala pang magpakadungog, imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot. Ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran. Ang kaluwasan kay imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan. Ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya ka namong nagtuo kanimo. Busa amahan, mag-auban ka kanamo, samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan, ilabi na sa kong kapikas yung mga dala sa imong mga pulong, ug ang gahom sa imong espiritu, magapamuhat sa among taliwala, ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan, sa ngalan ni Jesus, gantan dungog himaya, pagdaig, gahom kanimo lamang Diyos amahan, anak ng Espiritu Santo. Amen. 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 Praise God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Usbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo, mga pangmusta, ug mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang, ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsunan sa Christian Paul Gospel Center, pinangunahan sa atong butang pastor, Reverend Dr. William Labariti, ang Diyos magapauswag kaninyo o sa tibuok ka pamilya sa DYRB. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsunan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas, Biti Kanapi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Maayong adlaw nga Domingo na usab. Dalaygon ang Diyos nga nagpadangat ka natong tanan sa maayong kamot. O nagapadayon siya sa pagpamuhat sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kumusta ang tanan? Ang among mga panghinaot ug ang among mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan nagapabilin sa pagkamauswagon. Amo ka ng gilauman tungod kay ang saad sa Dios nga iyang gisulti ngadto sa atong mga katigulangan. Iya usab ihatag kanato karon. Kay kun siya ang Dios kagahapon karon nga ugma, wala gayoy hinungdan nga dili kita makadawat sa iyang mga panalangin. Sadyang mutuo kita kaniya, sadyang musalig kita kaniya, ana gayud ang atong panalangin. Busa na nabusab kamo sa inyong natagsa-tagsa na nga nahimutangan o ganahan nabusab ang atong mga basahon. Ato na usab pagasawaan kining pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga pinasahi, mabulawanon kini nga mga pulong nga dinhatagan nato pagtagad. Kay kung hatagan kini natog pagtagad, makahatag kini kanatog kaayuhan sa atong panglawas, kalag, espiritu. Mahimo kini makaayo sa atong panghuna-huna, makaayo sa atong pandungog, sa atong pagpanulti, ug sa atong mga pagpananaw. Niini kung naa kamo sa inyong tagsa-tagsa kanaymutangan ug wala kamoy mga Biblia, mahimo usab kamo makasulat kanato ug andam kita sa paghatag kaninyong mga Biblia nga walay mga inyong takabilinggan.
O kung anaa ka mo'y mga Biblia, o kinahanglan, ato usab kining sawaan. Ato kining ablihon sa matag karon ug unya nga naa kita sa pagsaw niining pagkaon nga dili madunoton. Ni nato kini pahimutang sa atong suok sa atong panimalay, diin kaunon kini sa abog, no? Kundi ato kining gamiton sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay ang paggamit niini sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, mao kini ang lamdag sa atong mga tiil. Samtang naglakaw kita niining kinabuhi. Usang atong mapag-ampo sa kanunay, nga dili kay kamo makulangan sa inyong mga panginahanglan. Usa kung naana kamo sa inyong tagsa-tagsa kanimutangan, ug andam na ba kamo sa pagsaw na sa uban kanato nining pulong sa Dios nga atong pagasawan ngan magsugod kita. Hallelujah. Apan sa dili pa kita mo adto sa unahan, atong dadon sa pag-ampo kining pagkaon nga dili madunoton nga atong pagasawan nining orasa. Amahan nga naka sa langit, salamat o Dios sa imong presensya nga niya kanamo. Ug ang imong presensya uban sa imong mga katawhan nga naa sa pagpamati, pagpatalinghog sa imong mga pulong. Gampo kami o Dios nga ang imong dugo itabon mo kanamo. Sumalas sa imong mga pulong, diya sa imong pagbutang o diya sa pagbutang sa mga katigulangan, sa imong dugo, sa haligi, sa ilang panimalay, wala gini mo tuguti nga malaglag ang ilang mga katawan. Ang imong mga katawan. Salamat o Dios nga ikaw sad magapuno nini diri kanamo. Samtang kami mag-usan ining mga pulong o Dios, ang imong balang espiritu nga magpamuhat o magpadayag sa imong gamhanang buhat sa among mga taliwala nga ikaw ang ilang madungog sa ilang kasing-kasing nga makigsulti, ikaw makigharong alang kanila, ikaw makigsulti alang kanila, ikaw ang ilang madungog, ikaw Dios makigubat alang kanila, ikaw magapamuhat alang kanila. O kining tanan aman among ipangayo sa ngalan ni Jesus nga amo kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ngon nga giatagan mo pa kami katungod nining kinabuhi aron sa ayning paagiha Ginoo amo kini Ginoong ika-apply ug amo kini Ginoong mainunta mahimo sa bisan unsang orasa sa among pagkinabuhi ug amo Ginoo kining ikinabuhi aron sa among mga kinabuhi mao kini ang maghatag kanamong kaayuhan adlaw-adlaw ug katumanan sa among mga tinguhag pangandoy sa among kasing-kasing sa ngalan ni Jesus tungod og alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Maayong kabuntagon, maayong adlaw nga Domingo. Hallelujah. Praise the Lord. Niini ato nasangsawan ang pulong sa Dios. Nang sa imong kinabuhi, mga kaigsoon sa ato mga kinabuhi, buot ka ba nga doon na kay kausaban? Ang pangutana, mao kini. Buot ka ba nga doon na kay kausaban sa imong pagkinabuhi uban sa Dios? No? Kining kausaban dili kini nato madawat sa diyang dili kini nimo kabuoton, no? Ang pagkabuot sa bag-ong kinabuhi nga ato pagasawan ini kabuntagon, ato gid kining kabuoton, no? Sa unsang paagi kay ngano no ang Biblia naghisgot kini may tungod sa kausaban sa atong makinabuhi o naghatag kini inspirasyon sa matag karon ug unya. Kung nagkinahanglan gayud way usa ka nato tingali wala mangandoy aning kausaban sa atong pagkinabuhi no. Mahimo matag karon ug unya mao kini ang atong inunta gipaabot nga garantiya sa atong kinabuhi nga may tabo sa bisan unsang orasa sa atong pagkinabuhi. Ang kausaban diin usa kini kabutang nga ato kining inunta yata hatagan og pagtagad sa matag karon ug unya. Usahay ang kausaban nga atong gipangita no maghatod kanato sa kahadlok, maghatod kanato sa kabalaka apan niining tanan atong usbon ang atong pangunahon kuno. Ngun kay kung naanata kang Kristo bag-o na ta nga binuhat ang daan hanaw na ug ang bag-o miabot na sumala sa iyang saad diya sa gisulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 5 bersikulo 17. Sa ato pa mga kaigsunan, ang maayong balita nga ang Dios aduna gayday plano sa matag usa kanato. Nga kung naana si Kristo sa atong kinabuhi, bag-o na ta nga mga binuhat. Ang daan na hanaw na ug ang bag-o miabot na.
So niini, unsao man nato pagakos kanang maong Sara, no? Ang maong pagsagakos ni anang maong Sara, aduna usab kitay mga butang nga gikinahanglan usab nato buhaton, no? Kay bisan sa iyang presensya nga niya nag-uban kanato, naasad baya tay kahadlok, di ba? Natural lamang kini. Apan samtang naglakaw kita nining kinabuhi, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kani mo nga bag-o pa lamang na mati ning atong tulumanon ang kamatuuran sa Biblia. Diha sa iyang presensya nga nag-uban kanato, ato gayong tuuhan, aduna kitay bag-o nga paglaom nga miabot sa atong kinabuhi. Sa mga istorya sa atong mga pagabasahon nining atong Biblia, usay mao kini ang maghatag kanatog kalinaw. Sadyang mag-abli kita sa atong Biblia, ana di ang mga pulong nga makahatag kanatog kadasig, no? Nga moatubang sa nagkalain-lain nato nga mga ingnon ta ginaatubang. Mahimong pagsulay kini, mahimong sitwasyon nga di nato masabot, mahimong balatian kini, mahimong nagkalain-lain nga dapit nga diin atong makita o dili nato makita. Ano sa ing ato gayong gibatunan sa kanunay, no? Aduna kitay kabalaka, aduna kitay kahadlok, aduna kitay pagkadismaya. Apan usa ka butang ang ipasidaan sa Ginoo sa atong mga katigulangan nga nahisulat diya sa Deuteronomy 31 versikulo 6 nga nagaingon siya diya pagmalig-on o pagmadasigon, no? Sa ato pa, ayaw kuno kahadlok, ayaw kabalaka, ayaw kuno kahadlok, og ayaw kuno kadismaya, ayaw kadiskurahe ngano man. Tungod sa imong giatubang kay ang Dios nag-auban kanimo. Dili kanya pasagdan og dili kanya biyaan. Kini maong pulunga gihatag kini sa atong mga katigulangan sa pipila na katuig karon, no? Mahimong kini sa moingon ta labaw pa ni sa ingnon ta 2000 katuig butang nato, no? Pero ang kamaturan nagpabilin nga bag-o kini adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, sa atong sa diya nga ato kining tuhuan, sa diya nga ato kining angkunon, sa diya nga ato kining gakson nga mga saad, no? Kung ato kining tuhuan, atong gakson, atong paninguhaon nga mao kini mahitabo sa atong kinabuhi, mahitabo gayud kini. Kay naa na ta kang Kristo. So nawagtang nang daan ang bag-o ni abot na. Sa ato pa kung ang bag-o ni abot na, unsa may atong gakson, ang daan o ang bag-o. Siyempre, og ako'y pasultiyon, ari ko sa bag-o, no? Usahay sa atong pagkinabuhi, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ni atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Doon na yung sa kabutang nga itong hunaon-naon nga ang sa tanang panahon, ang Diyos nagbuhat, no? Sa tanang mga panghitabo, ang Diyos nagbuhat. Ayngon man sa langit o dinhi sa yuta, no? Ang tanang butang, sa tanang butang doon nagi panahon. Ato na mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 3 versikulo 1, no? Sa ato pa, walay panahon, walay mahitabo nga dili ka na gimbutan sa Dios sa atong aynon ta sa atong palibot, ni sa atong kinabuhi, ni sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan, no? Apan ang Biblia tataw gyud kaayo, no? Nga kung naakita kaniya, no? Mabasa ta na sa aynon ta mabasa ta na sa Hebreos kapitulo 13 versikulo 8 nga si Jesucristo siya maong kagahapon karon ug ang ugma walay pagkabalhin. Sa ato pa kung siyang naghimo sa panahon sa atong mga katigulangan, siya sad ang naghimo karon hangtod pag gid na sa umaabot, dili ba? Nan. Ang maong saad niya di gyud na nato matuis. Walay makatuis ni anang iyang mga pulong, ni walay makausab ni ana, walay makapabalhin ni ana. Ngano man saad kana sa Dios. Kay ang Dios dili makamao mamakak. Ang Dios dili siya mamakak, dili siya maglimbong, kundi ang tinuod iya ginang isulti. Tungod ni ana, naghimo siya og dagkong mga butang sa atong mga katigulangan. Tungod kay iya nang gisaad sa atong mga katigulangan, sa diyang naa sila sa kalisod, no? Gipakita niya sila sa mga bag-ong butang sa ilang kinabuhi. Apan tungod sa pagkawalay pagtuo mauton nga naunlod sila sa ilahang ingnon ta paglakaw sa ilang pagkinabuhi. Nan mahimo ba kini sa atong kinabuhi karon? Mahimo usab kana apan kung gusto kita nga maglakaw kita sa bag-o,
na bag-o kinahanglan kausaban sa atong pagkinabuhi, kinahanglan gakso nato kining mga saad sa Dios ug dili nato kalimtan sa matag adlaw samtang kita naglakaw nining kinabuhi ato kining ikanabuhi ngano man kay ang pagkinabuhi sa iyang mga pulong mas maayo pa kaysa pagtan-aw nimo pagbalik nimo sa nangaraang mga panahon, no? Ang imong pagtan-aw kinahanglan imo gayong pa ingnon ta patasaan, no? Ang imong pananaw kinahanglan imong patasan. Ang imong pag ingnon ta pagpanulti imo sad kanang usbon pinaagi sa pagtuo nga naa sa imong dugan, no? Mahimong sa libro ni Isaiah 43 bersikulo 19 nagaingon siya, tan-awa maghimo akog mga bag-ong butang ug karon patunghaon ko kini. No? Sa ato pa, ang katong mga bag-ong butang nga gisaad niya dito sa atong katigulangan og niining panahon na karon mabag-o usab kana pinaagi sa imong pag-akos sa iyang saad, no? Aduna ba kay pagbagakos sa iyang mga saad, no? Kay kung maghimo siya bag-ong butang kaniadto, maghimo sad siya bag-ong butang niining panahon na ug wa ka masayod unsaon niya pagbag-o sa imong kinabuhi aron nga ikaw sa imong pagkinabuhi maglakaw ka nga bag-o na giyud nga binuhat sama sa iyang giingon sa 1 Corinto kapitulo 5 bersikulo 17 nga sadyang naa nata kang Kristo ang daan nahanaw na og ang bag-o miabot na. Sa ato pa ang tanang butang nagagikan dito sa langit. Mahimong ang tanang perpektong mga butang, ang perpektong mga gasa, no, nagagikan sa langit. So asa man ka magpaabot dinhi ba sa yuta? No? Niya ka sa yuta, ang imong tumbanan maong yuta. Apan ang tanang perpektong maayong butang nagagikan sa langit. Sa ato pa nagpaabot ka dinhi sa yuta. Tungod kay ang Dios mahibalo siya kanus akaniya tagaan sa maong mga butang nga imong gipangandoy nga mo'y makadala nimo sa kausaban sa dagan sa imong kinabuhi, no? Kining maong atong pagkinabuhi nining kalibutana mahimong sa pagkakaron ingon ini kita, no? Sama sa atong palibot nga atong makita, dili ba? Pero ang saad sa Ginoo maghimo siya bag-ong butang sa atong kinabuhi. Unsaon man nimo na pagakos? Imo ba nang gakson o imong buhian? Para nako ako anang gakson ngano man kay gusto man kog bag-ong butang mahitabo sa akong kinabuhi di na ko gusto magpuyo atong daan akong pagkatao gusto ko maglakaw ko nga inubanan sa Dios sa kanunay sa adlaw-adlaw aron ang akong tinguhag pangandoy ako maangkon ug ang maayong kaugmaon nga gisaad niya kang Hirimaya maako usab, no? Ang bag-ong kaugmaon nga gisaad niya kang Hirimaya mahitabo sa atong kinabuhi sa diyang kita mga lagad kay kaniya, no? Sadyang kita naa kaniyang atong mga mata. Sadyang ato siyang tan-awon sa tanang panahon sa atong kinabuhi, no? Nagaingon siya diha sa ingnon ta, hallelujah, 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 11. 11 giingon diha sa atong Biblia. Hallelujah. Atong basahon kapitulo 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 11. Ato tan-aw na basahon kining maong gisulti diri sa Biblia. Ang pipila kaninyo matod pa niya diri sama gayud ni anak kaniadto apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa espiritu sa atong Dios, no? Sa ato pa perpekto na taniya sa ato pa katong atong pagadautan nga mga buhat kaniadto nga naingon kita sama kita nga mga ihas nawagtang na to, no? Katong atong pagkaihas, katong atong pagkawalay pagtuo, katong atong mga binuhatan nga diin mao toy nakaingon sa atong kawadon, mao toy nakaingon sa atong mga balatian, mao toy nakaingon sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, mao toy nakaingon diin kita nagpuyo nga miserable, no? Sa ato pa niini ato na ning atong ning makita diri nga nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa espiritu sa atong Dios. Ato pa ang tanan nga niya kanato na bag-o na tungod sa iyang pagkamatarong nga iyang gibubo diri kanato, no? Ug ang maong pagkamatarong nga niya kanato mao kanay maghatag kanato og paglaom nga ang saad sa Dios nga iyang gisulti sa atong mga katigulangan ato usab kanang madawat tungod ang bag-ong mga butang niya abot na unsa man ang mga bag-ong butanga, no?
Mahimo ang imong kinabuhi mausab pinaagi sa imong pagtuo sa Dios, no? Ang Dios dili makausab kanimo kung dili ka mousab. Kung dili nimo ipausab sa Ginoo. Ano man unsa man ang imo, unsa may imong gipalabi. Kung unsa imong gipalabi, mo na imong maitabo nimo kay di man ka moduol sa Ginoo. Apan ang Ginoo sa imo pa lamang pagsulti kaniya sa iya pala sa imo palang pagsangpit kaniya gitubag kananiya, no? Sa imong pagsulti kaniya gidungog kananiya. Mao ni giingon niya sa libro sa Isaiah kapitulo 65 bersikulo 24, no? Sa ato pa ang tanan di ay no ang tanan nga diya sa imong kinabuhi sa daan ka pa sa imo pang naakpa ka sa imong daan nga pagkatao mahanaw ka na sa diyang ang imong pananaw imo gayong patasan, no? Patasan nimo ang imong pananaw. Dili kay nagtan-aw ra ka sa imong daan, kanunay kang nagtan-aw naglantaw sa imong daan, kanunay kang nagbalik-balik sa imong daan, kanunay nimong gibalik-balikan unsay daan nimo kagahapon, no? Gikanunay nimong gihatagan og pagtagad unsay imong pagkatao kaniadto. So gikinahanglan ba di gyud atong kalimtan? Siyempre. Ano man kay bago na kang binuhat na nakakang Kristo sa ato pang bago ni abot na ngano magsigi pa magkaguna-una sa imong nangaraan, no? Sa ato pa gikinahanglan usab kita nga ato mabatunan ang kaalam, no? Nga gikinahanglan ang atong kasing-kasing adunay discernment, no? Dunay ingon ta pagkasayod may tungod sa kaalam. Tungod kay ang kaalam importante kana nato. Importante sa tao. Nga diin, wala siya masayod. Asa siya padulong. Importante ka na sa tao. Wala siya masayod sa iyang kaugmaon. Ang kaalam, importante kaniya. Tungod kay nahibalo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Busa ang kaalam nga mao si Kristo. Gikinahanglan nimo sa imong kinabuhi. Kay ang Dios dili tao. Dili siya mamakap. Dili siya sama kanato. Nga mausab ang atong huna-huna. O nga siya kung musulti, dili niya buhaton. No? Mo kaniyang gingon sa Números kapitulo 23 bersikulo 19. No? Ang Dios magapromiso siya og iya gid nang tumanon. Di siya magpromise, di siya musaad nga di niya buhaton. No? Sa ato pagkikinahanglan gid ay nato magbasi gayud ang atong pagkinabuhi di sa pulong sa Dios. Mao kaning akong giingon sa unahan nga kining atong Biblia kinahanglan sa matag karon unya ato ning ablihon. Kay kun dili kita mo abli sa atong Biblia, dili sa ta masayod sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kung ang iyang kabubuton nga siya nagluwas kanato sa ato pa kay giluwas kita niya sa ato pa makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan. Amen ba? Nan kung ang imong pag-ingon sa imong kaugalingon nga dili ka ingnon tawa ka kasiguro, kinahanglan gid nga imong usbon ang imong pag-inon nimo, ang imong pagdawat kaniya, usbon nimo ang imong pag-ila kaniya, usbon nimo ang tanan, usbon nimo sa imong daan nga gawi, ug imong baguhon ang imong prinsipyo sa imong pagkinabuhi. Amen. No? Pinaagi sa kaalam raw sab nga naa kanimo, no? Ang kaalam importante gyud kana. Ngano man? Kay siya gani ang kaalam, kay kung wala siya sa imong buhi, wala usab ka. Wala usab kita, no? Sumala sa gingon sa libro sa Panultihon kapitulo 18 bersikulo 15, ang mga tao maayong panabot gusto ug andam kanunay nga makakatun. See? Sa to pa unsaon nimo pagkatun kung ang kaalam dili nimo ingon sampiton, no? Ang kaalam dili nimo i-acknowledge, ang kaalam dili nimo dawaton. Kinahanglan gid natong dawaton. Kay diha sa imong kaalam, diha sa kaalam nga naa kanimo, siyang maghatod kanimo sa insakto nga dalan, diin gusto kag kausaban sa imong pagkinabuhi. No? Kay ang paglakaw uban sa Dios, may kausaban kang makaabot. Busa kini matag adlaw natong pagkinabuhi. Gikinahanglan gid nato nga ato gayong sumban ang ingnon ta ang Biblia nga diin gikinahanglan nato og basahon matag adlaw og karon. No? Kay dili maayo. Hallelujah. Nga ang kadasi nga dili ubanan sa kibalo. Ug ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. Anang
Ingnan kita nga ang kaalam, ikinahanglan ginato ang kaalam, ato gayud na ang ato ginang ingnon pangitaon ang kaalam. Unsa paagi nga makita nimong kaalam, pinaagi sa imong pagpakigrelasyon sa buhi nga Dios. Ang imong pagpakighalambigit kaniya. Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagpakikita kaniya tag-adlaw. Sa matag adlaw kapila ka makigistorya kaniya ug imo siyang makaplagan. No? Kay siya mao atong bato nga dalangpanan. Asa ba ta paingon ining kinabuhi? Kung dili diha kaniya nga atong Ginoo manluluwas, no? Ang imong pagpakigistorya kaniya sa matag karunugon niya pinaagi sa imong mapag-ampo. Pinaagi sa imong pagtamod kaniya. Pinaagi sa imong pag-ila nga siya mo ang Ginoo, ang Dios sa langit nga naghatag kanimo gininhawa. Pinaagi sa imong pag-ila ang imong pagpaubos ngadto kaniya. Imo kanang mabatunan ang maong kaalam. Ang maong kaalam manaa kanimo sadyang anaa ka sa husto nga relasyon sa atong buhi nga Dios. Amen. Hoy laing buhi nga Dios si Jesucristo ra. Siya ang Dios nga ninaog sa langit ug ipadala sa aton dinhi sa yuta aron maghatag sa iyang kinabuhi. Alang kanimo kanako, alang kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Kay kung di nato siya duolon, di nato siya sangpiton, unsaon man niya pagduol diri kanato? No? Mao na nga sa atong kinabuhi dili ta maghandom nga napay laing balaan nga dapit nga atong kaadtuan, katuwa dito ang Ginoo. Walay laing balaan dapit nga kita makaadto sa maong dapit aron nato sa mahimamat. Walay laing balaan dapit nga aron kita dito makaistorya kaniya. Nga siya sa atong kiliran. Nga naman. Tungod kay atong lawas maong yang templo. Mao kinang yang balaan nga dapit nga diin kita makigistorya kaniya ug ato siyang mabati sa tanang panahon sa atong pagkinabuhi. Ang maong Ginoo nga atong tigpanlipod, siya ang lig-on nato nga kutaw manluluwas. Ang Dios nga maong atong galigon ug siyang atong dalangpanan. Siya naa sa atong dughan. So di nakita mo ila, to kay balaan nga dapit nga atong sakon sa bungtod asa ba nang bungtura nga kinahanglan tuwa kita dito niya makig-abot. No? Ang Ginoo ni ara sa atong lawas. Kita mong templo sa balaang espiritu. Nan kay ang Dios espiritu man di siya makita, di siya mahikap nan niya siya sa atong dugan. Niya siya sa atong kasing-kasing atong gipasulod. Nga mo nahitabo nga kita nahimo nang ang atong daan nga pagkatao na hanaw ang bago miabot na. Apan kasagaran ang kadaot sa tao nawad-an siya sa iyang hunahuna. Nagtuo siya nga ang Ginoo tuwa sa laing dapit niya makita. Walay laing dapit nimo kay kahimamat ang Dios kundi diya sa imong lawas. Kay naa siya sa imong kinabuhi. Siya ang imong kauban adlaw-adlaw kung nagtuo ka nga siya mo imong gikauban adlaw-adlaw. So ang imong kinabuhi mo kabayon. Amen. Siya makausab sa imong kinabuhi kung ikay magpausab. Kaysa walay pagduha-duha matud sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 ato ra gun basahon. Mga kaigsuunan, mga kigalaan, mga minahal natong mating paminawan kanimo nga bag-o pa lamang na mating atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ato kining basahon kining gisulti diri sa atong mga Biblia. Kay kung nato ni mabasa, may baw-an nato. Asa man nato igkita ang Ginoo. Matod pa niya diri sa walay duha-duha. 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16. Nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyong espiritu sa Dios. See? Nagpuyo diri kanato ang Dios. Nan kung siya nagpuyo diri kanato, kita mo ang templo. Moadto pa batag laing lugar aton aron atong ikahimamat ang Dios. Nga aron may mutabang nato atong tigpanalipod atong manlalaban, no? Ang atong kaduulan sa tanang panahon, ang atong kaistorya sa tanang panahon, ang muhatag kanato sa atong panginhanglan, ang mutagbo sa nagkalain-lain natong panginhanglan, o ang mag-ayo kanato sa atong mga balatian nga dili mamaayo sa doktor. No? Doon ay mga panahon na mga tao nagtan-aw ang doktor mao gyud labing gamhanan. No? Kay nagwasakit ang doktor may pangitaon. Sa bagay, iya ta kinaiya. Pero ang kamaturan nagapabilin nga dili gayud mawala ang saad sa Dios diya sa libro ni Isaiah nga gipropesiya na niya 2,000 years ago. Nga diya sa iyang mga labod kamong tanan na ayo. Amen. Wala nay lain. O kung wala ka naayo sa imong sakit, wala ka naayo sa imong balatian na naayo nimo ang problema. Ano man?
lain man ang imong gipangita. No? Mao kana mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kung nag-ingon diya sa libro sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 2 moadto kita dito sa makadiyot. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Nagaingon siya diha, ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod. Siya ang lig-on kong kuta ug manduluwas. Ang akong Dios, akong kalig-on. Manalipod siya kanako. Sa ang Dios, ang akong Dios, akong kalig-on ug siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako kay siyang akong sandiganan. Kalimang ka. Amen. No? O kining ingon ni Salmo sa Salmo ni David. Sa to pa kung naa ka sa stress, naa ka sa sirkumstansya, naa ka sa sitwasyon nga di ka makasabot, naa ka sa bungtod, naa ka sa ignunta, naa ka sa diin, di nakakasabot sa imong gibati. Wa kay laing kadangpan sira. Ang ato ragyang buhaton ang pagpausab sa atong pangunahuna. Aron ato siyang hikaplagan sa espiritus kamaturan. Ang atong pagpausab, ang number 1 atong buhaton, atong paghalat sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Nga buhi nga sakripisyo. Ingon nga pagpausab sa atong hunahuna. Nga dili nato ipahiuyon ining kalibutan ng atong pangunahuna. Kay nasayod kita nga ang Dios na ara bisag asa sa ato pa, mingon kita bisag asa nato siya pangita. Ang Dios wala sa bisag asa niya sa atong kinabuhi, niya sa atong lawas, kay siya nagpuyo sa atong taliwala sa diyang niingon siya kanimo, nagtuktok ako sa pultahan. Klaro kay na. Nagtuktok ako sa pultahan og kung kinsa ang makadungog sa iyang tingog, muabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Puyo siya, mukaon siya uban kanato, muuban siya kanato. Manigingon sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Kung mao ka na, mangita pa ba datag laing dapit aron dito nato sa simbahon ni nga niaman siya sa atong kinabuhi. Siya gusto kag bag-ong pagkinabuhi uban ni Kristo na paglakaw usab uban kaniya diha sa iyang mga pulong. Kay kung kining pulong di nimo papuy-on sa imong dughan, sa ato pa useless lang ang imong pagdawat kaniya nga imong Ginoo manluluwas. Useless lang ang imong pag-ila nga siya imong Ginoo manluluwas. Kay wa nimo siya papuy-a ang iyang pulong, ang pulong wa nimo papuy-a sa imong dughan. Manang usahay kanunay lang kang nabalaka. Kanunay lang kang nahadlok. Kanunay lang kang nagduha-duha. Kanunay kang walay kalinaw. No? Kanunay kang naa sa ingnon ta miserable nga kahimtang. Apan gusto kag kausaban gikan sa Dios. Ang Dios makapausab sa imong sitwasyon. Kaya ang Dios dili mamakak. Ang Dios dili siya manlimbong. Ang Dios dili siya tao sa makanato nga mo pakyas. No? Siya may makausab sa imong sitwasyon. Mao nang niingon bitaw siya sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 7. O siya giingon niya diha atong binisayon. Hallelujah. Mas mainang binisayon kay Bisaya maning ato ang ingnon ta pinulungan nga niya sa ato ang ingnon taning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ato ning binisayon Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 7. Ato pasultion ang atong nga Biblia. Abli ang inyong mga Biblia mga kaigsuonan. O butang inyo tambi ka na. Ayaw pag inunta. Ayaw pag kontento nga makadungog lang ka. Nga di mo basahon sa imong kaugalingon. Kay kung ikaw mismo ang magbasa, di gyud ka makulangan. Pero lain nang mobasa, may kalimot sa kadayon. No? Nag-ingon siya diya. Bersikulo 6-7, kapitulo 4 sa Pilipos. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Sa ato pa, dili sobra ha. Wa siya mingon pangayo kinahanglan katong labaw pa sa imong gikinahanglan. Isa ayaw ka balaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao malalipod sa inyong kasing-kasing og hunahuna
diya sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Amen. Sa ato pa, kung nahiusa ka kang Kristo, bag-o na ka nga binuhat, di ba? Andaan na hanaw na, sumaunay mahitabo kanimo. Sa diyang imo kining gituan, moabot ka na sa imong kinabuhi. Ano man, saad ka na niya. O walay makapausab sa iyang saad, walay makabakwi ni ana, walay makakuha ni ana kanimo, walay makailog ni ana gikan kanimo. Ngano man, iyan ang saad nimo. No? Iyan ang gisaad nimo. So bisag unsa pay mahitabo kay gisaad na nimo, di gyud mabakwi na bisag kinsa wagi makakuha ni ana gikan kanimo. Ikaw ra gyud man nag-iya anang iyang saad. Sa diyang ikaw nagbasa, ikaw ay manag-iya ni ana, dili lang tao. Katong tao wala nagtuon, di sa makapanag-iya ni ana. Ngano man, wa man niya natun iyang pulong sa Dios. So ikaw nga nagtuon sa iyang pulong, ikaw nga nagbasa, imo ka na. Ngano man, ikaw may kaistorya sa Ginoo ni ana. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Musa matud pa niya sa ikaduhang Korinto kapitulo 4, versikulo 16 ug 18 atong pasultiyo na sa ng atong Biblia. Hallelujah. Matud pa niya diha tungod niini. Wala gayud kami kawad-ig kadasig, matud pa ni Apostol Pablo. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Og kining gamay nga lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa kalisdanan. Amen. 18 kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Amen. See? Praise God. Kining gisulti diri sa Biblia. Samtang sila si Apostol Pablo, sa daghang kalisdanan nga nailang nahiaguman, wala gyud sila ni give up, wala sila ni angka, wala sila ni atras, no? Ano man, kay nasayod sila nga sa unahan. Ang saad sa Dios ila gayong mabatunan. Amen. So way usa ka nato nga mo atras nga naa na kang Kristo nga naman, kay ang Dios dili lagi mamakat. Kung ang atong paglaom nining kinabuhian ni ara dinhi nining kinabuhia nan pakyas kita. Kinahanglan ang atong paglaom hangtod sa kangturan. Hangtod sa tanan mga butang nga dili makita nga walay katapusan. Kay ang yang gugma walay pagkabalhin. No? Ang iyang paglaom nga gihatag diri kanato walay kausaban. Ug wala gayon makaingnon ta, makailog kanato gikan sa iyang gugma sa Dios nga Amahan. Ano man. Mo kanina kaingon nga naluwas kita. Dili pinaagi sa atong mga buhat kundi sa atong pagtuo kaniya. Ano man? Kaya ang gugma lagi sa Ginoo. Ang gugma sa Dios mo'y nakaingon nga wala kita siluti. Siya mo'y nasilutan, siya mo'y gilansang sa ibabaw. Si Jesus nga mo'y nalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron didto igalansang ang atong mga sala ug ang tanan natong mga binuhatan nga dautan tuan niya. Aron di lang kita masilutan. Ngano man? Kay di man siya buot nga nay usa ka nato mawala. Di siya buot nga nay usa ka nato moadtos kalayong walay pagkapalong. Mo nang ningon siya bisag unsa ta kadagtong pulang atong sala. Pasayloon gayud niya sa diyang musangpit kita kaniya. No. Sa diyang musangpit kita kaniya bisag unsa kadagtong pulang atong sala. Pasayloon ta niya kung mapaputi niya daw sama sa balhibo sa karnero. Isaiah kapitulo 1 bersikulo 18. No. Ug kung maingon kita wala kitay sala, gilimbungan natong atong kaugalingon ug wala kanatong kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Amen. Mano ang giingon sa libro sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 9. Sa ato pa unsa may paabuto nato. Aron ang atong ang kausaban sa atong pagkinabuhi uban sa Dios naagayod pinaagi sad sa atong pagtuo ug atong buhat. Ang atong pagtuo nga siya may mousab kanato sadyang kita magpausab kaniya.
Kaysa wala pa kita makigsulti kaniya gitubag na taniya. No, nagiingon niya sa Isaiah 65 versikulo 24. No? Kay bisan pagani ang tawo walay pagtuo. No? Sa diha nga iyang ikahimamat, mahimong ang iyang pagtuo, mailisan og pagtuo. No? Nahidumdum kita sa istorya sa libro, sa Biblia, sa libro sa Marcos, ang usa ka bata nga ingnon ta gipatol, no? Nya ang iyang amahan ingnon ta walay pagtuo, nakuwangan siyang pagtuo, unsay gibuhat sa Dios niya, no? Bisan wala siya nagtuo, ang iyang anak mamaayo na ayo inaagi sa iyang pag-ingon nga kung buot ka, sa ato pa kung buot ka, ang Dios gusto niya nga ikaw makabag-o ang imong kinabuhi. Buot siya nga ikaw mo lakaw uban kaniya adlaw-adlaw. Buot siya nga ikaw ubanan niya adlaw-adlaw. Ubanan kaniya gikan karon hangtod sa katapusang panahon. Adili lamang kay karon. No? Mao kana ang giingon ni Hesus. Sa usa ka tao nga diin, wala siya nagtuo ang iyang anak nga patulon mamaayo. Ato nang mabasa sa libro sa Marcos 20 versikulo 23-25. No? Walay butang posible sa usa ka tawo nga way pagtuo. Ano man. Gibuhat kini niya sa usa ka tawo nga dinwa si pagtuo, nga si Jesus diya siyang atubangan. Giayo ang iyang anak nga patulon. Diya sa imong nahimutangan. Mahimong wala kay pagtuo sa Dios saban makahimo siya sa pag-usab kanimo sa diyang imo siyang duolon kay kining maong tawo walay pagtuo ni duol kang Hesus. Ni duol siya kang Hesus. Kay gusto kag bag-ong kinabuhi. Niining mga panahona nagkinahanglan kita sa pagpabag-o sa Dios. Nagkinahanglan kita mo duol kaniya. Nagkinahanglan kita nga kita mismo maunay mo dawat sa oportunidad, mo kabot sa maong oportunidad. Sama nining usa ka tawo walay pagtuo tungod siyang anak nga patulon. Kapila na kuno siya ibunal. Ya limang kag patulon gila limang kanang sakit nga patulon. No? Dili na lalim. Bisag asa maabtan ana, luoy kayo. No? Mo na mga kaigsunan, mga kahigalaan. Mga minahal nato nga ating paminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Buot ka mausab ang imong kinabuhi. Dawata si Jesus nga imong Ginoong manluluwas. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Tuuhi nga siya ang imong Ginoo. Tuoy siya nga siyang imong espesyalista nga doktor. Tuoy siya nga siya may makausab sa dagan sa imong kinabuhi. Makahimo siya sa pag-usab sa imong kinabuhi. Pinaagi sa imong pagtuo. Pinaagi sa imong pagtuo. Kay kung naayon niya kini mo sa katao, walay pagtuo. Tagan niya og chance para mausab ang iyang kinabuhi. Tagaan sad kanya og chance. Ngano man? Gusto man niya kitang tandunay chance nga ingnon ta ang atong kinabuhi may kausaban. No? Nga pasayloon ta niya sa atong mga sala, ayon yang atong mga balatian, siya ingnon ta magluwas ka nato gikan sa yanang sa sala. Og purong-purungan kita niya sa iyang gugmang, sa iyang kaluoy. Og magpuno siya kanato sa atong mga desire, sa atong mga pangandoy, sa mga butang nga maayo. Og bag-uhon yang atong kusog sama sa agila. O kanang iyang gingon sa Salmo 103 versikulo 1 ngadto sa 5. No? Mo kana imong gusto sa imong kinabuhi mahitabo. Nandawata si Jesus nga imong Ginoong manluluwas. Kung nadungog mo kining maong wali, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Ano man? Tungod kay mao kini ang adlaw sa imong kaluwasan. Mao kini ang adlaw sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Nga usab ang imong kinabuhi sama nining patulon. Dinhi sa istorya sa Biblia sa Marcos kapitulo 9. No? Na atong gi-share, atong gibahin, no? Versikulo 23 ngadto sa 25. No? Mahimong imo ka ng basahon sa imong nahimutangan. O kung nagduha-duha ka, ining orasa,
Ipakuha sa Ginoo ang imong pagduha-duha. Ano man. Dili sa buot nga magpuyo kaniya ng duha-duha saman ining usa ka tawo. No? Saman ining usa ka tawo. Manang giingon siya, buot ka. Ang tanang butang posible. Si, buot kuno ka. Sa ato pa walay butang malisod sa Dios kung iya ka nang kay iya ka nang kabubuton nga magpuyo ka sa hamugaway, magpuyo ka sa nga walay balatian, magpuyo ka na ka sa maayong kahimtang, magpuyo ka nga inusab sa Dios, no? Magpuyo ka uban kaniya nga adunay katagbawan sa imong mga pangandoy, sa tanang maayong butang, ug nawagabag-o sa imong kusog nga molupad ka daw sama sa agila. No? Manigingon sa Ginoo sa libro sa Salmo 103 versikulo 1 ngadto sa 5. Nan, ang Dios nag-ingon nining orasa gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan. Hallelujah. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Ayaw patigaha ang imuhang kasing-kasing. Kay buot ka nga ang imong ingnunta, ang imong kinabuhi mausab. Nan pangitaa ang iyang katuyuan sa imong kinabuhi. Kay diya sa imong pagpangita kaniya, imo siyang hikaplagan. Tanawa, itanaw ang imong pananaw sa pananawon. Nga diin, sa imong pagkinabuhi, makahimo, mamudagan ka, mulupad ka sa kausaban nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Ikatulo, himuwa nga ikaw mo'y CEO sa imong kinabuhi. Ug siya ang imong kauban adlaw-adlaw. Ayaw tinguhaa ang tinguha sa uban. Tinguhaa ang tinguha sa Dios. Nga espiritu na sa imong kasing-kasing. Sadyang imo siyang pasudlon karon nga imong Ginuog manluluwas. Sadyang papuyon mo siya sa imong kasing-kasing. Sadyang siya na ang imong Ginuog manluluwas. Ilista sa imong bucket list unsa imong pagabuhaton. No? Kay mao kini mga paagi ang imong kinabuhi mausab. Ug usbon niya ang imong ang usbon nimo ang imong pamaagi sa imong pagpamulti. Ay tungod sa imong kaugalingon. Kay usahay kita mismo sa atong kaugalingon ginatunglo nato atong kaugalingon. Usahay mo ingon kita wa tay ayo, no? No, na ang atong pagtunglo sa atong kaugalingon ay buanga gid nako, no? Ingon ni ana pagsulti. Daghang kay mga panultihon, daghang kay mga sulti, daghang pinulungan nga dili maayo nga usay may atong paymungtang atong kaugalingon, no? Atong usbon kana inaagi sa atong pagpausab sa Dios nga buhi kamahanan sa nga tanan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dada ang maayong pamatasan sa imong kinabuhi, no? So natay mga lakang nga kinahanglan ato kining buhaton sa pagkinabuhi. Aron nga ang atong kinabuhi mga usab. Dili ang magpabilin sa ingnon ta magpabilin sa imong nahimutangan. No? Dili ang pagbarug na lang diya sa imong nahimutangan. No? Kundi ang atong ibutang natong atong pagkinabuhi sa matinud-anon nga pagkinabuhi uban sa Ginoo. Kinahanglan ang atong pagkinabuhi ato gid nang ingnon siya nga mo'y magadumala sa atong kinabuhi. Dili na kita. Kay usay ang atong pagkaako-ako mao man ni makaingon sa atong kinabuhi nga di kita mausab tungod kay kita mayong tag ako, no? Kanang imong pag-ako mao na nay self sana selfish, no? Kay ikaw na sa imong kaugalingon walay iya sa Dios sa imong kinabuhi. So gikinahanglan ipausab ang imong pagpanulti sa tungod sa imong pagpanulti. Makabaton ka sa bag-ong kusog adlaw-adlaw. Ingon nga buot ka mausab sa imong kinabuhi. Kinahanglan imo usab trabahoon ang angayan nimong buhaton. Aron nga makabaton ka sa saad sa Dios. Kay kung ang imong lawas templo di na ka kinahanglan mo adto pagbisag asa mangita ka sa Ginoo. Makaplagan nimo siya sa asang dapita.
Kay daghan ra ba karon namuhat tong mga Ginoo niya, mga binuhat na dito sa kamot sa tao. Kay tuwa dito milagro, no? Tuwa dito mga milagro sa nagkalain-laing dapit asa sila makadungog sa mga kanang mga balita sa mga tao radyo di ba, no? Ato nila pangita dito ang Ginoo na binuhat sa kamot sa taong walay gahom. Sumono usay ang kinabuhi sa tao miserable. Usay ang kinabuhi sa tao dili siya madi siya kalahutay. Usay ang kinabuhi sa tao anaa ra gid diha sa iyang naimutangan tuon kay ngano di siya makagawa sa lungag. Mahadlok siya. Mahadlok siya mobiya siyang naandan nga gawi. Matud pa niya unsa akong gipakatawan mo usay akong pagkamatyan. No. Umanay may tabo asa ka padulong. Sa kalayong walay pagkapalong. Hindi man ka gusto mausab. No? So, ang ginubuot siya nga kitang tanan maluwas. Kayon sa gingon niya sa libro sa Ikaduhang Pedro kapitulo 3, versikulo 9, ang Ginoo dili maglangan. Pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Amen. Ato mabubiya gyud. Di kay mo talikod ra ha, mobiya. Mobiya sa ilang mga sala. Dili kay mo talikod. Mobiya gyud ta. Amen. So niini, mahimong sa imong nahimutangan. Nakadungog ka karon sa tingog sa Dios sa imong dughan. Na ikaw may ang kaistorya sa mga pulong atong gisaw-an. Ayaw palampasa ang panahon kay mao kining adlaw sa kaluwasan. Kaluwasan nga walay bayad, nga wala kay kabilinggan nga ihatag ni usa ka sentimo sa imong nahimutangan. Ug diya sa imong kinabuhi, buot kang mausab ang dagan sa imong pagkinabuhi. Buot ka makadawat sa kausaban sa imong pagkinabuhi. Aron maimo ang saad sa Dios sa paghatag kanimo kinabuhi nga madagayaon. Timingon si Jesus, miani ako ang paghatag kanimo kinabuhi nga madagayaon. No? Sa ato pa sa Juan 10 kapitulo 10 bersikulo 10. No? Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Sa ato pa, nganong di nimo tagag oportunidad ang imong kaugalingon? Nganong di nimo ihatag ang imong kaugalingon ngadto sa Dios, sa buhi nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang Dios nga espiritu di siya makita ug dili siya mahikap. Nganong di nimo ihatag ang panahon sa iya aron ikaw bag-uhon sa imong pagkinabuhi? Aron sa imong pagkinabuhi maglakaw gyud kang matinud-anon kaniya. Ug imo gayong mabati ang iyang himaya nga naa kanimo. Tungod kay ang presensya sa Dios mag-uban kanimo bisag asa. Sa diyang ikaw magkinabuhi uban kaniya. Amen. So mahimong mag-ampo kita kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. O wala pa diya kanimo si Kristo, mao ni atong gibasa kaganina. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Pagkanindot sa saad sa Dios, no. So sa may itong dugay-dugayan, ato siyang dawaton. Amen. Dawaton na to siya, ilhon na to siya nga atong Ginoo manluluwas. Kay sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nag-ingon siya diha. Hallelujah. Maluwas ka. Atod niya, maluwas ka. Kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasingkasing mo tuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Amen. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ug wala ka pa kapamati. Wa ka pa ka sinners free, wala ka pa kadawat kaniyang atong Ginoo manluluwas. Wa ka kahinulsol sa imong mga sala nan mag-ampo kita. Kaninyong tanan nga nag-commit na sa Ginoo panibalik mo sa inyong naandan. Tungod kay nawad-an mong paglaom, nabutaan mo sa inyong mga sirkumstansya, nabutaan mo sa inyong mga kakulian, nabutaan mo sa mga balatian, nabutaan mo sa nagkalain-lain nga buhat sa kaaway sa inyong kinabuhi, nabutaan mo sa inyong pagkabalaka, sa inyong kahadlok. Oras na aron kamo mabag-o. Umagdagan kamo nining kinabuhia, inurbanan sa gahom sa iyang espiritu nga nagpuyo sa inyong kasing-kasing. Kay gusto sa Ginoo nga magtukaw kita sa pagpaabot kaniya hangtod sa iyang pagbalik kay hapit na siya mobalik. Mo kanay gusto sa Ginoo. Hallelujah. Usa mag-ampo kita. Hallelujah. Ama na mong anak sa langit, sunod ka nako sa atong nga pag-ampo sabat. Itaas ang inyong mga kamot, ingon nga surrender. Timaan ka na nga atong isurrender kaniyang atong kinatibuk-an kinabuhi. Amen. Kay siya may tag-iya ni ini. Amahan nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, nga mong Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo, O Dios.
nga usa ka makasala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa unahuna. Yes, Lord. Ginoong Hesus, karon dayon giablihan ko ang akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Yes, Lord. Nagtuo ako nga ikaw akong Ginoo, akong manluluwas. Nagtuo ako nga ikaw ang gibanhaw sa amahan gikan sa mga patay. So kanining adlaw Ginoong Hesus, ikaw nang maghari diri kanako. Yes, Lord. Uban ni ako sa akong pagkinabuhi. Tudloy ako sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Giyay ako sa pag-alagad kanimo sa tibokong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Hugasi ako sa imong hamili nga duko nga giula nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Ug bag-uha ako, Dios. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ug sa kanining adlaw Ginoong Hesus, ikaw imo na gayud ako ug ikaw ako na. Sa ngalan ni Hesus kini akong ipanghayog gipasalamatan dungog himaya kadaugan pasalamat kanimo lamang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Kay didawat mo naman si Hesus nga imong Ginoong manluluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Hallelujah. Kani kaaban kadtong midawat ug misalig kaniya giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ug kay anak ka naman sa Dios, gikan sa nanghiyap niyang grasya kitang tanan giatagan niya sa walay tuwas nga panalangin. Sa kaninyong tanan nga nagdawat kaniya, ni-recommit sa ilang kinawi, padayon kamo sa pagpamati sa ato ang live video sa ato ang Facebook, no? O pwede sad mo musulat ka nato kamong naay mga kadaugan, namoy mga paainon ta mga kadaugan o inyong mga inyong ta pagpamatud, no? Hallelujah. Mahimo ka mong musulat sa ato ang email address beatrice_c91@yahoo.com. O pwede saan mo musulat ka na ako sa Messenger. Ngita lang ninyo diya ang Beatrice Kanapi. Beatrice R-E-Z. No, dili R-I. So, niini mga kaigsunan, mga kaigalaan, nauman na usab kita og akong ihatag ang panahon sa akong kapikas. Ug diya sa inyong mga pangutana, malipay ako motubag kaninyo pinasakad usad sa Biblia sa akong ibalik. Tanan dungog himaya kadaugan pasalamat sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa Messenger pangitaalan ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Biti Kanapi, malipayong milit na usab kaninyo ug ang grasya ug kalinaw sa Dios maanaa. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan o makatugyan, kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ug amen. Amen. Ug amen. Amen. Hallelujah.